guys, it's me Kahlil and karon moadto ta karon sa golf course for a maternity shoot. Mga dumi dito sa golf course kay maternity shoot ni sa akong amigo kay gusto sila gusto mi magbuhat og portfolio kay nagbuhat mi og video team diri sa moang lugar para like mag-cover mi sa wedding or any occasion. Nagbuhat mi og video team, so na may maternity shoot akong amigo, so gamito na mo sa portfolio ang ilahang shoot karon. So guys, if wala pa mo ka-subscribe sa akong channel guys, please click the bottom down below, and para ma-notify mo sa akong mga next video guys, click the notification bell guys, and please do like my Facebook page, it's Kahlil RJ Roble, and nagtagad na lang ta nila nga maabot karon, and mato na dala sa golf course, kaya ang golf course unahan sa mga, so ilan lang akong hapiton diri na lang ako magtagad sa balay. Di na ako kailangan mo mato pa sa syudad para magkuhan kay naman sa golf course naman sila. And let's go. So karon guys, nato diri sa golf course kay nag-shoot na ako akong amigo usa para sa atong boros, and nasa dito sa unahan nasa dito nag-shoot sila karon dito. Ilan ang gisugdan ang shoot dito, and atos na atoon para sa tuang B-roll. Ingilingi ko. Katong gibuhat niya. Oh. Kana jud iyang kuno, kana jud iyang mga kuan slow-mo pa basta may kay kanay. Kamo ga kuan siya na program na. Siyo sa may boto to. Naabot agad ko sa balay guys, human nami og shoot sa among maternity shoot sa akong amigo, ug very productive among day kay naka-shoot mi bahalag limited among oras. I think 4 PM namin nabot dito, and by 5 medyo ngit-ngit na, but yet naka-come up mi og mga nindot na mga picture. And guys, if bago pa mo diri nga channel, please don't forget to subscribe to my YouTube channel. And guys, also click the notification bell para ma-notify mo sa kuang mga upcoming videos, and pakit-on ta mo gamay sa mga shoot sa boros, sa video shoot na mo. Dili ako editor ha, ako lang siyang gipakita ang mga sample clips, and bow.